Awa mo din sa corner plus. So, may chik-chikit na to. Kanaar na ron. Ay, anak na lang. Daghan mga takayo niya. Usara man na. Ay, mas maayog. Imuha ng paang. Sa paang ka na tag-starte. O kisa lang sumsum niya. So, maayong laki na na. Sige, ito na. Ayaw. Text na. Text na din. Kaya, sugat na kita sa'yo na. Pwede po. Sige ka mo. Good luck. Nagbaho na ito. Sarunga na ito. Hi, May. Evening. Taga-asad ikang kuan, taga-bukid. Nagkuha lagi ng cellphone nito. Ay, di lang guwapo. Guwapa. Ay, guwapa. Pwede mga number mo. Sure. Wow. Kasi yung cellphone? Ay, nabiyan man. Ano nga tagan kang number? Halimta ka kaila. Pwede lang, isulat mo dire. Dili, uy. Takaw dito. Dili lang. Di pa mo di ito kaila sa. Kanang ngalan mo doon. Si Isabel. Isabel? Isabel, kanang say kauban mo dire. Ginasara na tawon. Maayo noon. Kaning mga naong anak akong mga kauban, mga tanawan ng mga naong nga mga naog maral. Maura man mo? Kanang nakitaan mo ka na mo diri bang niya. Kanang murag kaingon sila gatuod daw sila dili ko ka mamuhan yo nimo. Kanang dito diri para ipakita na ako nila bang dili ko basta-basta manguyab og babae kung dili pareha nimo kagwapa ba. Kalas-kalas lang kasi mga oras nung awa lang din nung dili mo kumanong go, dili mo kunong bata pa ko kayo. O sa mga nawa nga day angkol. Bungot rin ako anay pero bata pa kayo ni. Eh, course magkakaroon na edad ni. I'm 18 years old, by the way. Magulang rin dahil kagamay na ako. Disiti pa man ko. 71? Disiti! Hindi halata. Nana ko kayo iya, wala pa. Wala ko'y plano. Laka lang dito kay samok, yung gusto samok. Laina po ni mo, kanang taong magtinarong o panguyab ni mo. Imong palayason. Sige. Gabaan na ka na ako. Gabaan na ka angkol ni mo. Che! Bayata mo yung discount dito. Ikaw na po, dili. Zero. Ikaw. Ikaw, sunod. Ikaw na, magsulod-tulod. Kaya guwapa, bigyan na niya. Kaya guwapa, bigyan na niya. Uy, kasamok ba ninyo, uy? Sorry ha, irog lang gamay. Huwag ka nahi, asin mo ko ganahi. Sorry. Nulog ka. Ay, gituklod mo nila, good. Ay, yun sa ka ito sa naman. Bullshit kayo, eh. Kauban na sakitan ka. Kasamok-samok. Ay, air ko ikapar. Kasamok-samok, itong angkulog na wong. Yun sa na yung mga alam. Nagkaan ng, dili mong good so far, ikaw mong pinakaguwapa na ako nakitaan, Jud. Balo na ko, ana. So, ako na ngalan, Isabel. Ay, Isabel? Kanindota. Sama kanindot sa mga bungot. Bolero. Pero, lasara gihapon. Di ko motuwa na. Ano yung mga ako agad? Kung ang mga lalaki karon kusog mga atik, well, lahi ako. Sig binuang, oy. Samok. O, di mo na binuang, good? Nagawa na dito, oy. Katalas-talas lang kasi mga oras. Di dahil ka mo sugot dahil mo. Naglaag yung tao. Di gusto ko buyab. Ay musik samok na ako. Nagawa dito. Kaya mo rin pagkagalangayan. Che! Ay, unsa nang puy ato sa muka ani oy. Yung pangalan di Isabel. Yan, gutag pangalan ni mo. Kay balo ko as in kay balo ko nindot pangalan. Lang anong insulto kay kung istorya ba? So may tuyo din nimo eh. Mukha nimo eh. Wa kay uyab. Klaro anang wala ginusara gud ko, my god.
Nya, sa yung plano sa imong kinabuhi. Wala ko'y plano sa kong kinabuhi. Grabe, kaisuga sa nimo istorya god. So, uga plano may kang manguyab. So, pahawa lang dahil kay kalas-kalas lang kasi mong oras. Dili ka pasado. Negative 100 ka na ako. Nakasakita mo istorya nimo, pahawa na lang ko, kapoy-kapoy. Pahawa dre oy. Samok lang ka. Amoy ba? Pagkamalasa, pagkamalasa. Ano ba di? Sige, grabe na. Ako sa ikaw. Basta na sa. Okay. Ang gabi na, day. Ang gabi ipod ay Bisa na yung ngalan, day. Isabel. My Isabel. God. Musta man ka, day? Sa mukha oy. Nao, pirti na kayong gakita na ng imong Ako mo dre. Samok na ako ha. May pa magkuyog na lang tadal, una lang tikas amo. Nakaw ito, gatarong ako dribling ko, yung bilanto na, mga ibatasan. Awa! Para kay mo ha. Kasama lang ikaw naman ay lahi ang juga kayo. Ikaw mo sila gibanto mo juga kapanguyab mo sugot. Ikaw na mabi ay. Ayaw mo padalawi kay. Narang kabaw, ginoo ko. Katilasang na mo, laki sa una. Saan ka? Ikaw, si Papa ba'y gatuli ni mo? Ang ka. Singalan mo di ay, ikaw mo tong anak sa ko ano? Sa gatuli na ako tong bata ko no? O ako mangguto. Ako pamgana ito, gakuha gagunoy para gitambal sa tuli ni mo. Nya, saman, kanang sugot na lang magdita kay ana kung mga lugo kapustaan ay may kung kay kinsa may kuan sugto na mo na ay kuan ay pusta nya saman sugot ka magdita Ay, dili ra ko eh. Bahala ka diha. adi ta mo sugot isumbong tika nga imong tinuod ngalan si Rolando sa kong mga amigo. Wala. Ang lugar ko ano, daot ko ano. Sige na lang oy, busit. Tata. Bye-bye. Grabe yan, so cute. Grabe ito kayo. Lami, raba ka itong bungot. Ayong. Dugo ka itong paabay, puti dito. Ang talaga lang aoy. Sweet, tas gawabay. Relasyon mo. Enzi ulit guys. Yo, ganda. Kapabor